your support, your generosity of time and person that you have given me. Emosyonal si Mayor Re-elect Cristina Garcia Frasco sa iyang oath-taking ni adtong Miyerkules, Hunyo 22 sa lungsod sa Liloan. Kauban kaniya si Gobernador Gwen Garcia, Congressman Re-elect Duke Frasco, ilang pamilya ug mga opisyales sa maong lungsod. Dito gipaabot ni outgoing Vice Mayor Thelma Jordan ang ilang kalipay ug tibuok na suporta para ni Mayor Cristina isip umaabot na sekretarya sa turismo sa Pilipinas. Mapasigarbuhon pod si Gobernador Gwen Garcia sa iyang anak, isip pinakabata na membro na gi-appoint ni President-elect Bongbong Marcos sa iyang gabinete. Liloanon will assume her national position, a member of the cabinet, the youngest member at that, as Secretary of the Department of Tourism. Daghan kaayong salamat. Mapasalamaton si Mayor Cristina sa pagsalig sa mga Liloanon sukad sa iyang paglansar ni adtong 2016 ug karon gihatagan usab sa higayon na moserbisyo pinaagi sa landslide victory para sa iyang final term. Kanunay na akong dadon sa akong kasing-kasing ang Liloan. I will carry with me your love, your support, your generosity of time and person that you have given me in the past 6 years that I have been mayor. Matod pa ni Gobernador Garcia, andam na ang lalawigan sa Sugbo nga ipakita nga gauna padung sa kalambuan tungod sa mga Sugboanon. Let us ride on this crest of victory to even greater heights. As each of us fulfill each of our mandates, together we will show, especially with a Department of Tourism Secretary, Maria Esperanza Cristina Garcia Frasco, we will show the rest of the country and in fact the rest of the world. Over here in Cebu, we're moving on, we're moving forward, we are soaring to even greater heights of progress and development because we are Sugboanon. Mabuhi ang Sugbo! Mabuhi kitang tanang Sugboanon! That I will Sa pinaagi sa rule of succession, si Vice Mayor Alju Frasco ang mo-assume sa post ni Mayor Cristina Frasco samtang upadayon siya sa bag-ong pwesto isip cabinet member ni President Bongbong Marcos. Ulrika Wagas, STC Intern, Balita sa Sugbo.